ang kamatayon usa kasigurado nga lakang. Ako na ni siyang ginabalik-balik. Kitang tanan mga matay. Kagalumukin sa lang dili mamatay. Katong maabtan inigbalik sa Ginoo. Moto ang dili mamatay. Either siya maapil sa rapture, inigtingog sa trompeta, or mahibilin siya tungod kay mahiapil siya sa dakong kasakit sa maabot ng mga panahon. Pero karon ng mga panahon na ayaw pagtuo na dili ka mamatay. Mamatay ug mamatay kitang tanan, usa kini kasigurado nga lakang ang kamatayon. Ang pulong sa Ginoo nag-ingon, it is appointed unto man once to die, and after that judgment. Hebrews 9:27 o Hebrewanon 9:27 nga nag-ingon, ang tao mamatay makausa o human unya niya na paghukom. Kitang tanan mga matay. Ikaw ug ako mga matay. Sila nga adunay balatian o walay balatian mga matay. Sila nga adunay pwesto, adunay gahom. Sila nga adunay kwarta mga matay. Sila nga walay kwarta. Sila nga maayong kahimtang o dili maayong kahimtang mga matay. Tungod kay kitang tanan mga matay. Ang Ecclesiastes 9:5 nagingon, ang mga buhi na sayod nga mga matay sila. Apan ang mga patay wala na'y mahibaluan bisan unsa. Wala na sila'y mapaabot nga ganti. Kalimtan na sila sa hingpit. Kung ato ni sabton, igsoon, kitang tanan na hibalo kita nga mga matay kita. Pero ang subok mamalandungon, nahibalo ka nga mamatay ka. Pero wala kay gihimo nga lakang sa imong kinabuhi. Ingon nga preparation nimo, ining atubang nimo sa Ginoo. Hinumdumi kitang tanan mga atubang sa hukmanan. Mga atubang ta sa hukmanan sa Ginoo, manubag ta atubangan sa Ginoo. Hinumdumi kanunay, na dunay duha ka destinasyon ng gihimo sa Ginoo, impyerno ug langit. Pero makasubo hunahunahon nga ang mga tao naghunahuna. Nga kamatay sila sa langit, sila tanan paingon. Pero nahikalimot sila dunay impyerno nga gitagana ang Ginoo. Nahibalo ka nga mamatay ka. Pero subo, kayang imong kinabuhi. Daw wala nagpakita nga ikaw mamatay. Tanawa ang mga patay. Wala na sila'y mahibaluan bisan unsa. That's why kini atong gihimo karon. Kini ato ang vigil, kini ato ang pagpumalando sa pulong sa Ginoo, pagdaig diya sa Ginoo. Wala na nang masayran dirinan. Basahan gud ninyo. Wala na sila'y mapaabot nga ganti, kalimtan na sila sa hingpit. Wala na sila'y mahibaluan bisan unsa. Basta nagtuo mo nga, nagtanaw si Rinan sa tuaron. Kinsa may nagtuwa na diri ah? Nagtanaw nakita pa ni Rinan ang gihimo. Ang Hebrewanon 9:27 sa kunang gikaingon, ang tao mamatay makausa og human niya na paghukom. Napabasa diri ah kung aduna nay paghukom. Kung ingon ang Ecclesiastes, apan ang mga patay wala na sila mahibaluan bisan unsa. Wala na mahimo ang patay. That's why kung mga lagad kita sa Ginoo, karon na nga buhi pa ka, karon na nga ikaw aduna pa kay pahimahimo. Ayaw isalig ngadto sa uban ng mga tao ang imuhang kaluwasan. Kay daghan ang nagtudlo ni ana nga maluwas ka kung ampuan ka lang. Pero ang Biblia wa gatudlo ana. Kaya ang Biblia klaro nga nagtudlo siya sa Juan 1:12 sa tanan mituo midawat sila giatagan og katungod na mahimo mga anak sa Dios. Karon, kinsa ba ang makahimo sa pagtuo sa Ginoo? Kini bang buhi na nasayod na siya mamatay o kining patay awa siya masayran bisag unsa sa iyang kinabuhi sa iyang kamatayon? Kinsa ba ang makahimo pa pagtuo sa Ginoo, pagdawat sa Ginoo? Ingon nga iyang Ginoo nga luluwas ang buhi o ang patay. Pero daghan nagtuo, kabisan sila mamatay, maluwas sila kay dunay mga tao nga mag-ampo kanila. Usaon na tuoy pamilya, usaon na tong gisalbet so gilugong wa masayri. Kinsa may moampo adto nila? Usaon na tong daghang kaaway, nga wagi mo ampo kay daghang kaaway. Daghang nagdumot, daghang gusto mo patay sa yawo, nagtinguha sa kamatayon. Impyerno to kay wala mo ampo sa iya. Pero ang pulong sa Ginoo kun inyong basahon, Juan 1:12 sa tanan nga midawat bituo sila giatagan og katungod na mahimong mga anak sa Dios. Kinsay gitagaan og katungod na mahimong mga anak sa Dios katong midawat bituo sa Ginoo. O kinsa naman nga makahimo sa pagdawat ug pagtuo sa Ginoo? Ang patay ba? Dili. Kun dili ang buhi ang makahimo sa pagtuo sa Ginoo.